Agay, uy, agay ba? Agay! Nga sa ba? Kapuya, bro, yung ano, masuko ka na siya, uy. Wala nga, di ko masukok. Kisa man tayo mga nasa search history. Balang, uy, kinsa to? Marat, Isa to. kay bawo ka nga, Ano, sig dinay saryo? Uh-oh. Ikaw ba, sige nga na, imunda ko, masigit pa dyan kag binuang ako. Kung dyan Oh, wala. ba ni mong pagkakuan? wala sad ko Provider? Wala sad ko nagbinuang ni mo intano. Eh, basta natuplukan rato nako tong nasa search history nako. Mas, so, ikaw, Palagot pa saryo, kaya madugayan mo. Ambak lagi ko lagi. ikaw ang, siya maambak ko, pag-jogya mo. Natural, di naman ko ni mo lab. Love in town tika. Uy, mga ganing sakay tika ni kong motor. Ikaw ray babaeng gipasakay na ko ni kong Kinsa motor. lagi to nasa imong search history lagi. Natuplukan ra lagi to. Sama na, saryo. Kanay nag-scroll ba, matuplukan ba? Yan na. Ang rason pa dyan, guy. In town, ay nga no, mga search pamintaw ko nga wapa naman kay ka. Kala ko, mas gwapa ko ato. Uy, apa na niyan. Okay. Bala saryo. Tanay ka. Sa man siya. Uy, ay binuang. Pagtarong dia ba? Pagtarong ba? Kita na kung bukan. Yo, ano lang. Layat yung ko sa'yo. Ay, ta pag binuang dia labod ay layat in town. Uy, mangita juga problema nung sa siya. Hoy! Murang sik. Uy! Unsa man tay nakaon nimo in town, oy? Uy! Ano ning ambak man ka? Ayaw ko ganun na. Mag-away-away lang di kay. Hello, hello. Ikaw akong naon din sa bata. Hello. Maunsa man taong kay kinsa man taong nagsugo nimo nga maambak ka? Loy. Unsa man na? Ano mo gitagak bay? Wala oy, wala na asawa. Uyab. Kita ba? Nagkikita mo na. Di man good. Mag-away gani, away lang, yaway lang di ka muambak ka sa motor noon sa muambak ka sa motor inoon nga. O tanaw resulta nimo perting pagkapangusa. Ay, nakita sa akong na. Away na sila guys. Ay, mauna. Delikado dyan na matangkas-tangkas mo Doon matuloy. na, ambulansya ba? Kaya sakit kaya ako na. Asa ron cellphone ako. Sige, ano ba yung picture? Pusingi diha. Padang gamay. Disgrasya. Ang maluloy kaayo. Ngambak ko nun siya sa motor. Ang cellphone. Dili dyan na maayo nga magkuhan ka ng angkas-angkas nga mag-away kay. Alawa na hibaw o ganang ni ambak pa siyang tuyo. Gitukmod na. Saan niya? Panaw pa mo ambulansya? Kaya sakit kaya akong na. Ay, kanang, paano, kinahanglan ba ka? Provin ba mo nilimuday, magamit ang limo ng video, ha? Kay, kanang, in kaso, hospital ka, kung pag-on, o tanawa, gipicturan. Apil ko sa selfie, bi. Uy, naunsa ka din na sarya. Di ba? Balik ka mo, nandito ka na, mo. Nata may di. May day. Ay post ba? Nga. Malas jud. Ana ba? Hindi na nakuha ko. Uy, Alaga, disgrasya dire. Sarya. Apit matay. Ana ba? Si Gunting-gunting. mama, dito na si mama ni mo. Kaya na, nakipag-gamay-gamay. Ana man ka ba trending ron ika nang i-reel sa to. Ana ka nang gunting-gunting. Gunting-gunting sign ba? Kani caption nga. loya, dito na. Malas. Kanang day, tagadiin man day mo. Tiga. Tagadiin Ah, taga mo. dito may babaw. Ay, tagababaw mo. Oh. Uy, Taga walay. loya, Jun. Magbuwag na ka sarya. Magbuwag na ka. Magbuwag. Walay buwagay mag-away, mabunog pero dili magbuwag. Pwede ba man na ma-istorya ko? Istorya pa rin. Unya sa palaktabay. Video ba para? Pinag-views. Live na, live. Kuan ka nang. Ang Hello. Grabe yung pagkambaka rin mo no. Napahak man imong chinilas. loya, Palitik ko bago mo ka. Ngi maruha siya ligaan na kina yan chinilas, nagambak-ambak daya na ron gubay yan chinilas. Okay, ganito na eh. Ana. Harumong kina? Ano mo? Hallelujah. Di mo matabang. Magulawin na dyan mo. Video na. Di harong daga makikita man. Kita ba? Wala. Para mabayran man. Nain ni comment diri. Sulod na lang eh. Sulod na lang na. Kunin mo patambal nimo. Kasi gini panganin mo dai. Waton. Kasi panganin mo. Jisa puti. Ajisa. O kanang guys, kanang mga years. Ano lagi ka kulit Ano na nag-away na sila. Magbuwag ta. Di na mo. Video nila. Tana. Ay. Tinood dyan nilang gingon. Nga. Tama.
Ngayon mas nagamba mo video kaysa mo tabang. Ang tuloy pag Para man kabuok ng video. Isa ba na? Bala. ako naman usap. Gala na ako Jilas. Mahal na kayo. Nya mo na lang ko. Dili tayo. Una lang ko. Huwag na tayo. Dili na yato ti kasi inyo dali. Dili na. Kaya ito na ipus. Sulod na chinilas mo. Dili na ka. Di na kita mag-away mga bunog, walay buwagay. Ayo lagi kita na dalon ti ka sa Dili na ko. Adul Jollibee na. Jollibee. Dili na ko. Adul Jollibee na. Jollibee. Na. Sal? Ma. Jollibee ya. Inasal day na. Oh.